Robert, on behalf of all of us, we extend Sa our miaging love and are so grateful you're here this morning. kami magpasalamat sa inyong presence karong buntaga. Sa miaging kinatibukang komperensya sa Abril, ang akong hunahuna kanunay nga nag-focus sa hilisgutan sa importansya sa pangalan. Sa miaging pila ka bulan, daghang apo sa tuhod ang miabot sa among pamilya. Bisan ingon og mas paspas ang ilang pag-abot kaysa akong mahunahuna, ang dugang mga bata gikalipay sa among pamilya. Ang matag usa nakadawat og espesyal nga ngalan nga gipili sa ilang mga ginikanan. Ngalan nga maoy mailhan sa tibuok nilang kinabuhi. Nagpalahi kaniya gikan ni bisan kinsa. Tinuod kini sa matag pamilya. Og usab tali sa mga relihiyon sa kalibutan. Ang Ginoong Jesucristo nahibalo unsa kaimportante ang klaro nga paghatag og ngalan sa iyang simbahan nining ulahing mga adlaw. Sa ika-115 nga seksyon sa doktrina ug mga pakigsaad, siya mismo mingalan sa simbahan. Kay sa ingon ang akong simbahan pagatawgon sa katapusang mga adlaw, gani ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ug si Haring Benjamin mitudlo sa katawhan diha sa kapanahunan sa basahon ni Mormon. Ako manghinaot nga kamo kinahanglan modala kaninyo sa ngalan ni Jesucristo. Tanan kamo nga nakasulod ngadto sa pakigsaad uban sa Dios nga kamo kinahanglan mamasulundon ngadto sa katapusan sa inyong mga kinabuhi. Ug ako manghinaot nga kamo kinahanglan manghinumdum usab nga kini mao ang ngalan nga ako moingon nga ako kinahanglan mohatag nganha kaninyo nga dili na pagapapason gawas kung kini pinaagi sa kalapasan. Busa pagmatngon kamo nga dili makalapas nga ang ngalan dili mapapas gikan sa inyong mga kasing-kasing. Atong gidala ang ngalan ni Kristo diha sa mga tubig sa pagbunyag. Atong gibago ang epekto ni ana nga pagbunyag matag semana samtang mag-ambit sa sakrament. Nagtimaan sa atong kaandam nga modala sa iyang ngalan. Nagsaad kanunay sa paghinumdum kaniya. Kita ba nakakita kung unsa kabulahan nga makadala nga rin nato sa ngalan sa hinigugma sa Dios og bugto nga anak? Ato bang nasabtan kung unsa ka-importante kana? Ang pangalan sa manluluwas mao lamang ang ngalan ubos sa langit, diin ang tao maluwas. Kung mahinumduman ninyo si Presidente Boyd K. Packer nagisgot sa importansya sa pangalan sa simbahan sa mayaging kinatibukang konferensya sa Abril, mipasabot siya nga sa pagtuman sa gipadayag, atong gitawag ang atong kaugalingon nga ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw kaysa simbahan sa Mormon. Tungod kay ang ngalan sa simbahan importante kayo, akong ipalanog ang mga pagpadayag gikan sa mga kasulatan, ang mga instruksyon gikan sa unang kapanguluhan diha sa mga sulat niya ng 1982 ug 2001, ang mga pulong sa ubang mga apostoles kinsa miawhag sa mga miyembro sa simbahan sa pagsuporta o pagtudlo sa kalibutan nga ang simbahan mailhan sa pangalan sa Ginoo nga si Jesucristo. Mao kini ang ngalan diin ang Ginoo motawag kanato sa katapusang adlaw. Kini ang ngalan diin ang iyang simbahan mailhan nga lahi kaysa uban. Naghunahuna nako sa makadaghan nganong ang manluluwas mihatag sa siyam kapulong nga ngalan sa iyang gipahiuli nga simbahan. Ingon og taas kini apan kun hunahunaon nato kini nga hulagwayon sa kinatibuk ang pagsabot kun unsa ang simbahan, kalit lang ang pagmubo niini klaro og diretso. Sa unsang paagi ang bisan unsang paghulagway mas direkta og klaro o gani gipahayag sa ingon kadyutay nga mga pulong. Ang matag pulong naghatag og katinawan, ang pulong nga ang nagpasabot sa pagkalahi nga posisyon sa gipahiuli nga simbahan tali sa mga relihiyon sa kalibutan. Ang mga pulong nga simbahan ni Jesucristo nagpahayag nga kini iyang simbahan. Sa basahon ni Mormon, mitudlo si Jesus, ug unsaon kini nga akong simbahan kon kini dili pagatawgon sa akong ngalan. Kay kun ang usa ka simbahan pagatawgon sa ngalan ni Moises, niana kini simbahan ni Moises. O kun kini pagatawgon sa ngalan sa usa ka tawo, niana kini simbahan sa tawo. Apan kon kini pagatawgon sa akong ngalan, niana kini mao nga akong simbahan. Kon kini mao nga sila natuko diha sa akong ebanghelyo. Sa ulahing mga adlaw nagpasabot
ang nga pareho ra kini nga simbahan nga gitukod ni Hesukristo atol sa iyang mortal nga pangalagad apan gipahiuli niining ulahing mga adlaw. Nahibalo kita nga adunay usa ka pagsupil o apostasiya nga gikinahanglan sa pagpahiuli sa iyang tinuod og hingpit nga simbahan sa atong panahon. Ang mga santos nagpasabot nga ang matag miyembro niini musunod kaniya og maningkamot sa pagtuman sa iyang kabubuton, muhupot sa mga sugo ug sa makausa mangandam sa pagpuyo sa iyang presensya ug sa langitnong Amahan. Ang santos dayag nga mao kadto naningkamot sa paghimo sa ilang kinabuhi nga balaan pinaagi sa pagpakigsaad sa pagsunod kang Kristo. Ang ngalan nga gihatag sa manluluwas sa iyang simbahan tukma nga nagpahibalo kanato kon kinsa kita og unsay atong gituhuan. Nagtuo kita nga si Jesucristo mao ang manluluwas ug manunubo sa tanang katawhan. Iyang gitubos ang tanan nga maghinulsol sa mga sala o gibugto ang mga higot sa kamatayon og mihimo sa pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Atong gisunod si Jesucristo ug sama sa giingon ni Haring Benjamin ngadto sa iyang katawhan, mao usab ang akong ipamatuod karon kanatong tanan. Kamo kinahanglan maghinomdom sa pagbaton sa iyang ngalan nga nahisulat kanunay sa inyong mga kasing-kasing. Gihangyo kita mobarog nga mga saksi kaniya sa tanan nga mga panahon ug diha sa tanan nga mga butang ug diha sa tanan nga mga dapit. Nagpasabot kini nga andam kita sa pagpahibalo sa uban kung kinsa nga atong gisunod ug kansang simbahan kita nahisakop, ang simbahan ni Hesukristo. Sigurado nga gusto kitang mubuhat niini diha sa diwa sa paghigugma ug pagpamatuod. Gusto natong sundon ang manluluwas pinaagi sa yano ug klaro, hinuon mapainobsanon nga pagpahayag nga kita mga miyembro sa iyang simbahan. Siya atong gisunod pinaagi sa pagkahimong santo sa ulahing mga adlaw, mga disipulo sa ulahing mga adlaw. Ang katawhan og mga organisasyon sagad nga hatagan sa uban og mga angga. Ang angga usa ka pinamubo nga porma sa ngalan o gikuha gikan sa panghitabo o pipila sa pisikal ug ubang mga hiyas. Samtang ang mga angga walay sama nga estado o kahulugan sa tinuod nga mga ngalan, magamit kini sa tukmang paagi. Ang simbahan sa Ginoo sa karaan ug sa modernong panahon dunay mga angga. Ang mga santo sa bag-ong tugon gitawag og mga Kristiyanos tungod kay nagpakita sila og pagtuo kang Hesukristo. Kana nga ngalan unang gigamit sa mga kaaway sa pagpanaway kanila. Nahimo karon nga ilhanan nga ngalan ug atong dungog nga tawgon nga Kristiyanong simbahan. Ang atong mga miyembro gitawag og mga Mormons tungod kay mituo kita sa basahon ni Mormon laing tugon ni Hesukristo. Ang uban mosulay sa paggamit sa pulo nga Mormon nga sagad kaayong nagpasabot sa mga tawo nga mibiya sa simbahan og mihimo og lain-laing ginagmayng pundok. Ang ingon nga mga paggamit nagpalibog lamang. Mapasalamaton kita sa mga paningkamot sa media aron mahunong na ang paggamit sa pulo nga Mormon nga usa sa makapalibog sa publiko, tali sa simbahan og sa mga polygamist o ubang fundamentalist nga mga pundok. Akong klaruhon sa pagsulti nga ang simbahan ni Hesukristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw walay bisan unsa nga koneksyon sa mga polygamist nga pundok, lakip ni adtong mitawag sa ilang kaugalingon nga fundamentalist, Mormons o laing kapariha sa atong ngalan. Gani ang Mormon dili maoy tibuok og husto ngalan sa simbahan og bisan tuod gigamit kini sa mga tigpanaway sa unang kapanahonan sa panggukod. Gidawat kini nga angga kun hisgutan ang miyembro apan dili ang institusyon. Wala kinahanglan nga atong hunungon ang paggamit sa angga nga Mormon kung angay. Apan kinahanglan nga ipadayon ang atong paghatag og emphasis sa tibuok og eksakto nga ngalan sa simbahan mismo. Sa laing pagkasulti kinahanglan nga atong likayan og dili iawhag ang termino nga Mormon nga simbahan. Sulod sa mga katuigan samtang duna ko'y mga assignment sa tibuok kalibutan na pangutan-an ko sa daghang higayon kung sakop ako sa Mormon nga simbahan. Ang akong tubag mao,
miyembro ako sa ang simbahan ni Hesukristo. Tungod kay nagatuo kami sa basahon ni Mormon nga ginganlan sunod sa karaang Amerikanhong leader nga propeta ug mao ang lain nga tugon ni Hesukristo, usahay tawagon kami og Mormons. Sa matag hitabo, kini nga tubag gidawat sa kadaghanan ug sa katinuod miabli og daghang oportunidad alang kanako nga mapasabot ang pagpahiuli sa kahingpitan sa ebanghelyo niining ulahing mga adlaw. Mga kaigsuonan, hunahuna kung unsa ang dakong epekto sa yano nga pagtubag sa paggamit sa tibuok nga pangalan sa simbahan sumala sa gipamahayag sa Ginoo nga angay natong buhaton. O kung dili dayon ninyo magamit ang tibuok nga ngalan basta masulti nimo nga sakop ko sa simbahan ni Hesukristo ug unya ipasabot ang sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ang uban mangutana, unya unsa man di ay ng mga internet sites sama sa mormon.org. Ingon man ka ng lain-laing mga gipasiugdahan sa simbahan nga mga campaign sa media. Sama sa akong giingon, kung ang gipasabot nga Mormons mao ang mga miyembro usahay tukmasan. Isip usa ka praktikal nga butang, kadtong dili sakop sa atong tinuhuan, mangita ka nato pinaagi sa pagsiksik ni ana nga pulong. Apan kung moabli na gani ninyo ang mormon.org, ang tukma nga ngalan sa simbahan gipasabot diha sa homepage ug makita kini sa matag dugang nga pahina sa site. Dili praktikal nga maglaom sa mga tawo nga mo type sa ngalan sa simbahan kon mangita kanato o kon mag-log-on sa atong website. Samtang kini nga mga pagka-praktikal magpadayon, kinahanglan dili pugngan ang mga miyembro sa paggamit sa tibuok ngalan sa simbahan kutob sa mahimo. Magpalambo kita og kinaiya sa atong pamilya og sa mga kalihukan sa simbahan og sa inadlaw nga pakig-uban sa pagklaro nga ang simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa lahing mga adlaw mao ang ngalan nga gitudlo sa Ginoo mismo nga kita mailhan. Usa ka bag-o nga service sa opinion nagpakita nga daghan kaayong tao ang wala pa makasabot sa husto nga ang buot ipasabot sa Mormon mao di ay na ang miyembro sa atong simbahan ug ang kadaghanan sa mga tao dili pa sigurado kung mga Mormon Kristiyano ba. Bisan sa dihang ilang nabasa ang atong helping hands nga buhat sa tibuok kalibutan pagkahuman sa kusog sa bagyo nga linog, baha o kagutom. Wala sila mulakip sa atong tawhanon nga mga paningkamot isip usa ka Kristiyanong organisasyon. Labing siguro masayon kanila ang pagsabot nga kita nagatuo og nagsunod sa manluluwas kung atong ipaila ang atong kaugalingon isip mga miyembro sa ang simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Nining paagiha, kadtong makadungog sa ngalan nga Mormon, sabton niya kana nga pulong ngadto nga gipadayag nga ngalan og sa mga tawo kinsa magasunod kang Hesukristo. Sigun sa gihangyo sa unang kapanguluhan sa ilang sulat ni adtong Pebrero 23, 2001, ang paggamit sa gipadayag nga ngalan nga ang simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw nagkaanam ka importante sa atong responsibilidad sa pagsangyaw sa ngalan sa manluluwas sa tibuok kalibutan. Busa kami naghangyo nga kung simbahan man ang atong gipasabot, atong gamiton ang tibuok ngalan niini kutob sa mahimo. Balik sa tuig 1948 sa kinatibuk ang komperensya sa Oktubre, si Presidente George Albert Smith maingon, mga kaigsuonan, kung mopalayo man kamo dinhi, tingali ikauban ninyo ang lain-laing denominasyon sa kalibutan. Apan hinumdumi nga dunay usa lamang nga kasimbahan sa tibuok kalibutan nga sa balaan nga sugo nagdala sa pangalan ni Hesukristo, atong Ginoo. Mga kaigsuonan, unta kita usab mahinumdum niini kon mobiya na sa komperensya karon. Ipadungog ang atong pagpamatuod og gugma kaniya kanunay diha sa atong mga kasing-kasing. Ako nag-ampo sa iyang pangalan, ang Ginoo Hesukristo. Amen.